sa may hinungdan nga nganong sa pagkagikan nako sa laing sekta ni balhin mangkos Katoliko. Tungod ni ining nakasulat sa Biblia sa Buhat Kapitulo 7 versikulo 48. Ang gingon diri sa Buhat 7:48 mga kaigsunan, apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao. So ang Dios di ay dili mopuyo sa mga balay nga tinukod lamang sa mga tao. Unsa may pagsabot nini literal nga balay nga puy-anan ninyo? Kung basahon na to ang unang Timoteo Kapitulo 3 versikulos 15 nga ang balay mo gipunti nga balay sa buhi nga Dios nga mao ang simbahan. So ang Dios di ay dili mutukod dili mupuyo sa balay nga binuhat lamang sa tao o sa simbahan nga binuhat lamang sa tao nga tinukod lamang sa mga tao. So sa akong pagka-born again, nasulod sa ako ang pangutana, hain man ang balay o ang simbahan nga gitukod mismo sa Dios. Kay duha ra man na